RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibutot. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Kaya ko. Nagbawa ko. Lipay ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Allen. Ginaingon, ayaw ko himuang nga bula nga inyong ipasapasa. Kay sigurado gyud nga mahog ko kung way usan ninyo ang musaw nako. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. O lagi, magpusahan na ita. Makanaog ang kinsa man tong makauyab na ilin. Purbida. Pila may pusta, pila. Kamo, pila may ato ipusta? 500 lang? 500. Okay ka? 500? Oh. Oh, sige, 500. Cool. Okay. Sige, cool. Hala, no? Nagpustahan na di mo kung kinsay makauyab ni Allen. Mo ay makadaog? Oo, bayot. Kami mga barkada, good. Apel English James. What? Kabangis ka na ng James, oy? Ay sabang, Aileen, ha? BFF ba yung duha? Uy, ay sa niyo binuangin si Allen, uy? Luoy ba siya? Basta, ay sabang, Aileen. Ay kung kinsay iyang sugto na mong tanan, maway makadaog so 500 pesos. Ha? Sa halagang 500 pesos lang? Ganon? Allen, may uyab ka na ba? Ha? Wa pa man ma. Wa pa? Sa kadahang mamisita ni mo kada gabi, wa pa kay uyab? Naglibog ko kinsay akong sugto nila ma. Pilian ang buutan, oy. Oo, maugit ma. Ay, kanang lalaki nga dili ka binuangan ha, mo'y sugta. Kung ikaw ang papiliun ma, kinsa man nila ni James o Jeron ang akong sugton. Ay, naunsa ka ba ya? Ako may mong pangutanon. Tabangi lang ko ma ba. Na, wa ko'y sugton na nila, oy, kay pulos na mga hamburger. Si mama, o si hamburger good. Mga hamburgero. Hi, Day. Hi, Ed. Musta mo ka? Okay ra. Ikaw? Ay, fucking okay, ha? Nanas ko yung ik-ik, Day. Maayo ka kay dali ra ka makapili og uyabon. Ha? Ay, kanya nung di ka, Allen. Sa kadaghag ng uyab nako, no? Naglipog na gininuon ko kung kinsa akong sugto nila. Ay, ako pa di mo yads, no? Sure ka mo pili nila bisag usan nila dili. Unsa?
Kaya nga naman yan. Basta. Ay, ganahan na ba unta ko ni James? Sure yan. Ayaw ni James yan. Si Jeron na lang yan. Ay, samot. Ayaw ni Jeron. Ha? Nga naman yan. Sa tanang nang uyab na ko, sila naman ako na uyunan. Sure ha? Sure kayo masugutaan ng tanan yads. Niya, dili jud ayaw. Unsa? Sige na, sugtan na taon ko. Alin, sige na. James. Sugtan ako, sige na. James ang tinuod. Sige na. Sugtan ako kay... Ayo. Naa si Jeron. Nagduman man mong duharon sa pagpamisita na ako. Ayaw siya pa rin, ha? Ayaw, Di atubang mantika nga namisita na ako. Atubangon na lang po na ako si Jeron para fair pa. Lin, maayo. Dayon lang, Jeron. Nagdungan ba mo pamisita sa kong anak? O niya, unsa man? Kinsa man kay sugto ni Allen ninyong duha, no? Sa sugton lang ni Alin, nang. Mas labing maayo nga ako'y sugtong alin ang. Ako, kay angayan maming duhang parison ni Alin. Kaya daghang nag-ingon nga, parehas mignaong ni Alin. Basta paparehas ko nagnaong, mamay magadayon. Baya, no? Hamburger gid nimo, James. Ay. Nagparehas lang gid mong duha. Diyan na maay. Ay. Hapil ko da. Umantod ko mag-hamburger. Salamat kinibiya yung mama. Thank you. Mama, nagmamang ba? Mama di. Nagmamang kasi ng Alin. Wow, nagmama ikaw. Biya na siyang mama. Nagmamang ka? Wow. Sure na ka? Ikaisugto ni Alin? Nga ako man? Ako. Di ba, Alin? Ako, di ba, Lin? Lin? Di ba ako? Ako, Lino. Ako, Lino. What? Si Jeron o si James ay imong uyab ron, ha? Day Alin? Sila na lang to ha, nga akong gisugot. Aron dili sila mag-away. Hala, no? Anya, magtunga sila. Unsa may lang tungaan? Sa 5000. Unsa 500? 500 rin bitaw, eh? Unsa gani na? Unsa na? Bayot? MWF ang among schedule sa date ni Alin. Okay. Rasag ko kay TTHS lang mo Mo sa schedule ng Alin. Ang binang $250 di. Tayba. Dara. Wednesday man doon. Among schedule ni Alin. Dadon ako siya sa motel. Sa? Motel yun? Ikaw masugot na, James. Muswa! Bago pa kita ng sabot. Bago pa tayo sabot sa schedule. Unya karon, di ka masugot. Sorry, by Jeron. Sorry. MWF pa ron. So, akong schedule. Ako ron si Alin. Nganong niamanta din ni James? Ano ba kayo ko kung unsa ka katinood rin ako? Ha? Sukdo na to. Anong sukdan? Magsukod ta. Gusto na kong sukdon ka, Alin, kung tinood bagid nga nigugma ka ako. James. Sukdon lagi. Mao ba din suktanan nga mahibaw mo mga lalaki kung nahigugmaming mga babae? Naamadang lawom. Ingana man ko. Pasagdinan ko. Pasagdi ko sa kambuhatan ni mo. Ha? Yamat. Uminom ko mimutang. Sa karo igbuhat ni James Lumaling. Pita.
nakuha niya ang pagkababae ni Alin. Sino ka, Virgin Alin, bida? No. Hello, Jeron. Ay, sayap. Ano ka ko eh? Sad face lagi ka. Pasol ko, anong gibinawangan na mo ni Bay James si Alin. Loy kayo, buotan mo ni sa Alin, good. Oh, God. Sos, no? Uri kong mahibaw sa Alin nga, tapos taan na ilang mo 500? Sao na lang. Mayon tag, di siya may baho taon. Ang ngayon siyang masakay do eh. Aron sa ingon, buwagan mong duha. Uy, ano to yun ba? Bida, sukmaggon ta ka. Sorry. James. Manamihirapan ka. Alin? Nahatagan ako ni mga akong pagkapapay. Kaga ko. Unsay? Naibawa naman ang tako nga gibinuangan lang ko ninyong duha ni Jeron. Pero gihatag ko paghihapon ni mga akong virginity. Time pagod. Unsay, giingon mong naibawan ba? Nga nagpustaan na yung 500. Kung si Kinsa ang akong sukton ninyong mga lalaki nga nanguyab na ako. Bungot pero. Nagaibawa naman kong daan. Nga 500 ang inyong pusta. Mao nga gisugot among duha ni Jeron. Aron gamay na lang ang inyong madaog. Tag 250 na lang po. Uwabi ini. Pero, sagdi lang. Bahala kinyo kong ipustahan. Ang importante nga tinuod kong nahigugman ni mo, James. Alin? Sorry kayo, ha? Sorry kayo. Gamay na di kayo kong precious, ha? Hirap na. Sorry na. Tinuod, napati ka. Wala ko masulta ni Jeron sa tinuod, pero napati ka, Alin. Napati ka. Usaban. Bisag sakit, pero andam na kong dawaton nga nagkauyab ning duha si James, pinaagi lang sa pustahanan. Wa na ko'y laing choice. Gawa sa pagpadayon na lang sa akong gugma kang James. Kinahatag naman ako niya ang akong virginity. Mao katuma kasama ang kaagi ni Allen. Bilhin tulumanon. What's the style? Nahatag ang virginity is style. Kini mao sugalaron gisuwat si Cecil Daniel Cabrera dalit sa RMN Drama.